Kining batan-on dinhi ana sa iyang atubangan si Jesus apan ang iyang concern mao ang iyang bahandi. Mao ni ang kahakog. Imong palabihon ang kalibutanong butang kaysa Ginoo. Kung makalimot ka, nakalimot siya, pinaka-importanteng bahandi nga atong angkunon si Jesus mao ang Dios. Usa nagpahinumdom si Kristo kanato niining patasana. Kay kini makapaalaot gayud. May nungdong ko, doon ako'y kaila, iya kong giingnan. Ila nakakatuig pari. Ito higayon na ako sa mga 13 katuig. Ka-13 na ako katuig. Pila naman yung mga tigong. Ako'y natigong. Tay property. Ikaw sige rakag panghatag, tuoy kay kaana alkanse kay ka. Ang iyang edad na asa 57 anyos na itong panahon na. Ako'y property, dito, anak, palit ko, kalubihan, kagumahan. Yan, kabalog pilay akong saving sa bangko. Yang gisulti na ako, kuan, ato higay na 3 million. Pero pagkamatay niya, nahibawaan ako, 11 million di ay. Siya nga, retire na ako. Sa isita, retire na ako. Lingkod-lingkod ako, anak. Then, awat ako sa akong bahay na doong abot. Ano maging anak ka, aron nayahay ka ika. Tulo ka bulan, human siya, may istorya ni Adto, nagdula siya tinis, na aneurysm. Katulog lang siya mga 8 ka oras, patay. Perting sa muka siya ang pamilya. Sa kabilin o last week sa iyang katigayon. Una ang dangatan sa taong ako. Usa karon tuguti nga mo, paambit ako kaninyong sugilanon sa parokya sa Ars, aron matudluan kita kung saan gyud pagkinabuhi dili ako. Sa kunang gikaingon, karon mao ang Domingo ni San Juan Maria Vianney, ang patron sa tanang mga pari sa tibuok kalibutan. Siya mao ang pura sa Ars. Kining Ars sa kagamay o kabus nga parokya sa Pransya. Diin ang mga parokyano giila sa pagkadautan o pagkamakasasala tungod sa ilang kaignorante sa pagtuo o pagkaulipon sa kahilayan o bisyo. Matod pa sa obispo na nagpadala kaniya dito sa Ars, wala kaayo higugmaa ang Dios di anang parokyaha. Ikaw ang magdala sa maong gugma. Pinaagi sa iyang pag-ampo, inubanan sa sakripisyo o penitensya, pagpuasa, dili kayo siya mukaon, hindi maong padrikura si Padre Vianney. Balay-balay nga katisismo, so house to house siya, home visitation, makanunayong pagpakumpisal, 16 ngadto sa 18 ka oras na maglingkod sa kumpisalan. Matag adlaw kay pwede mo sa daghanan kay mga kumpisal. Punan pa sa iyang prangka ug matinud-anon nga mga wali. Daghang mga masakitan, muribinta sa iyang mga wali, muhisgot sa ilang daotang kinabuhi. Iyang naaghat ang iyang mga parokyano sa pagkuyog sa usa ka prosesyon ngadto sa langit. Ug ang Ars kaniadto nga dapit sa mga makasasala ug kaignorante sa pagtuo, nahimong dapit nga dangpanan sa mga taong buot magbag-o ug naninguha nga mukat-on ug mutubo sa pagtuo. Hangtod karon sana ko sa magsig-adto dito. Linibo ka mga tao matag tuig ang moadto sa Ars aron mo sinati sa Ginoo ug mutilaw sa kanindot sa langit. Pinaagi sa paghinumdom sa talagsaon o balaanong mga panghitabo sa maong dapit. Kining tanan nahitabo tungod sa usa ka balaang padrikura ug sa mga parokyano nga binaw ug misunod kaniya. Mao nga karon atong iampo ang tanang kaparian, labi na ang atong padrikura. Kung doon na misayop ng mga pare, masayop mang yun. Ayaw ninyo libaka, ayaw ninyo sumsumi diya sa inyong tigong-tigong. Ginoon pagtigom mo sa pag-ampo, luhod o pag-ampo, halang ni anang parian. Kaya kung mabuang siya, kamo maimpirno,
siya mabuutan, magkugis sa iyang buluhaton, kamong tanan. Ang nahitabo sa Ars, mga igsuon, dako og kalampigitan sa to ebanghelyo karon. Nagpahinumdom si Jesus kanato may tungod sa tinuod nga bahandi nga mao'y angay natong tinguhaon. Ang bahandi. Matud pa ni Jesus, pagbantay kamo ug likay ninyo ang bisan usang kahakog ay ang tinuod nga kinabuhi sa tao wala diha sa mga butang nga iyang gihuptan bisan unsa pa siya kadato. Buti pasabot niya, ayaw gyud mo kasina sa mga dato. Labi na kung nadato sila tungod sa ilang pagpamintaha o pagkahagpo. Nagpasabot kini nga kung unsay atong nahuktan ining kinabuhia, material man nga bahandi o kahibalo, dili nato kini isipon na ato lamang. Kung dili gipiya lamang sa Dios, aron atong gamiton sa pag-atiman sa mga nagkinahanglan o kaha gamiton alang sa mga buhat sa kaluwasan. Ang kahakop mao lamang ang paghuna-huna sa kaugalingon. O giklaro ni Kristo, unsa kabuang-buang sa taong magtigom o mga bahandi alang sa iyang kaugalingon lamang apan dili dato sa atubangan sa Dios. Kining klase sa tao, wala gyud nooy mapahimuslan sa iyang hinaguan. Kaya may kontrol ang iyang bahandi sa iyang kinabuhi. Pwede siya mahanaw diha-diha o makawang ang tanan. Kini ang kanunay nga ginahuna ni Padre Vianney, isip Padre Cura. Mao nga matud pa sa iyang gusos. Pinasa mga manalabtan, ang iyang gusos, usa sa linya sa iyang gusos, nag-ingon. Kanunay gayod so nauna nimo, nga ang pari may tulubagon sa Ginoo. Mao nga ang pagbalaan gisugdan mo sa imong mga pinalanggang parokyan. Ug wala gayod siya magmahay, kay bisan sa kalisod o pag-antos nga iyang nasinati, gihupay o gilig-on man siya sa Dios. Dili day kita angay mabalaka kung manghatag kita, kung magahid kita sa atong mga hinaguan. Kay ang Dios may muhupay sa kabug-at ug atong kagulan. Mao sa bunta kita mga igsuon, tinuod nga dili gyud lalim kung musugod na kita pagkinabuhi nga dili hakog ug magpakadato atubangan sa Dios. Kay murag mugawas man kita sa atong naandan nga kinabuhi, na murag sigurado na kanang gitawag nato comfort zones. Apan maoy atong hinumduman nga wala gayoy bisan unsa nga makahatag og kasiguruhan nini kalibutana gawas lamang sa Dios nga maoy tinubdan og tag-iya sa tanan. Si Kristo lamang ang atong manluluwas ug wala nay lain pa usa, siya kanunay ang atong pangitaon ug himuong hinungdan sa atong paghago ug pagpaningkamot. Ingon ini ang pagkabot sa bahanding langitnon. Namdom ko diri sa parokya na diri pila ka tawo mga pulo na sila kapi. Kung maka-income siya siyang negosyo, palit din siya og homeless. Na diri nga iyang trabaho igo-igo ra jud. Pero kada semana regular gid siya nga mopalit sa homeless. Then akong giukoy ang iyang pledge kung pila nahingang ako. Kay bisan sa kayanos sa iyang nabuhi, kung ikumpara nimo sa arang-arang dinhi sa atong parokya, mas dako ang iyang hatag. Mga igsoon, diha sa atong pag-ampo, mangayo kita sa grasya sa kanunay paghinumdum kung unsay gihulagway diha sa unang pagbasa, Ecclesiastes 1:2. Kawang ang tanan natong gihuptan kung dili kini makahatod nato sa kaluwasan. Mao nga si San Pablo may pahinumdum sa taga Colosas diha sa atong ikaduhang pagbasa. Colosas 31:5, 9 ngadto sa 11. Ibanhaw na kita ni Kristo, busa patyan ninyo ang mga kahakog o tinguha o kaibog nga kalibutanon. Kung mao'y tinguha alam ang mga butang nga langit. Matud pa sa balaang pari sa Ars, ang pagkaon sa kalag, maulamang ang Ginoo. Ang kalag, mahupong lamang sa Ginoo. Ang kalag, matagbaw lamang sa Ginoo. Ang kagutom sa kalag, matambalan lamang sa Ginoo. Dili ba mauman kini ang
atong gipangita, katagbawan, ibugti ba nato kini sa bisan unsang butang? Sundo nato ang mga parokyano sa Ars. Maminaw kita sa pulong sa Ginoo ug mosunod sa iyang kasuguan. Pinaagi sa way undang nga pagdani og mga kalag ngadto sa tulangitong Amahan. Pinaagi sa atong pagkamanggihatagon o pagkamatinabangon sa mga buhat sa kaluwasan. O gamito nato ang tanan natong gihuptan alang nining maong buhat sa atong tagsa-tagsa ka misyon. Mga igsuon sa katapusan, kung karon nakadungog kamo sa tingog sa Dios, ayaw na paghinakog, ayaw patig-aha ang inyong kasing-kasing. Mo'y atong tinguhaon ang mga butang langit nun, aron mahimo kitang dato at tubangan sa Dios. San Juan Maria, Vianney patron sa mga pari, iampo kami ug ang tanang kaparian.